higala, negative mo ko. Negative mo ko. Sa katungdaran sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kaya negative man. Eh sa debate, o sa'y affirmative, o sa'y negative. Ang pagyas lang sa atong kaatbang karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag di mabasa ang iyang tema, sumala sa Biblia ang referensya, nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan mga igsoon. Kamong naminaw karon, ang inyo pagtimbang-timbang lang. Sa debate, walay daw kwa ipildi. Na naman, gawas o magpustahan na mo diha, o saan po ninyo pagdeklaran. Kaya ang moderator di man i-judge. Ha? Kanya, niining debatiha, kami ni Baranin Pulang Lima, kami doon apildi. Na naman, kami may nigasto sa among kaudang liyong plito eh. Baranin Pulang Lima, apersa, praise the Lord. Pero ngayon mo diha, natapla na mo, ilipan na mo ang inyong mga plite, kamong doang Baranin Pulang Lima, aron dili mo yung taong mapilde, amo na po ng dawaton, aron kami, puros na po di daog. No? Kaya nga mo diri mga kaisonan ng mga kahigalaan, layog sa rason, pero way labot ko rason mga higalag igsoon. Pagpaga na itong Ginoo. Ayaw mo. Okay, dagang salamat. May hapon ka na itong taran. Pintilyo. O karon na rin nata sa cross examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabadista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit, husto ni. Yung sa manin mo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Yun sa nako pagkasayod, kay ni Adinhil sa Selected Messages Book 1 page 125, Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya sunod nga pangutana. Tanang selected message, ang kinsa man nga sinulat. Kailin G. White, no, alang-alang ko niya sa inyong Santo Papa. O niya referensya man, wa man nagino ng referensya nga, ang amo ng referensya, ang Katolik referensya lang, dili ang amo, dili ang salain. Mauna nga, kay sumala mo sa referensya ng Biblia, mababasahon unta ni mo diri nga natugan po ni nga sayop ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sunod pangutana. Sa ato pa si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Excuse me. Sa ato pa kay matod pa nimo si Ellen si White ra magkay niingon ug mao na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa si Ellen Goldwhite ra miingon na 1844 ang pagsuod kaysa wa na sa Biblia. Matubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apil ko ana. Nagdebate ko ta sa imo ra. Ang giingon ni Ellen G. White naghatag siya insaktong tuig na si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo na si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Natubag ang pangutana kay ang pangtiba sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi kanang tuig 1844 nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit, kang Ellen Goldwhite ra na nga tiksi nagsulti ang tinuod o namaka. Ate, wala gyud na magaksilin si White. Nga naman, napamatod-an man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtuwa dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lagpit sa ni Ellen G. White, unsang tuigan ni sulod. Kay si Kristo, makasulod sa disan unsang tuigan kay akong Diyos dili ay inutel. Bisan kanus amo sulod, ang imo ra yung inutel kay di na makasulod 1844. Kining Hebro kanos ang managisulat? O ka ba nga nasulat ni adtong unang siglo? Excuse me, Moderator. Out of context. Ang tema sayop ang doktrina sa Adventista, wa gyud nagtima kanus ana sulat ang Hebro. Ibalik sa tema kayo ako gubanan masaag ning duha. Counter objection, Mr. Moderator, ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebro aron gupo nako nang giingon sa ilang maestra nga si Ellen Goldwhite 1844. So ang ako premise kining Hebro nasulat pa ni atong unang siglo o yun kadili? Okay, Rolex ako sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid
your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Kaya Why? pagkahalata. Excuse me. Why? Excuse me, Moderator. Moderator's time. Excuse me. Ruling of, always respect the ruling of moderator. Ganun, valid man. Kasi ang affirmative side. Ang affirmative side, naa say right, nga ipangutana ang iyang ipabarog. Gigamit niya ang Hebrew sa ipagpangutana. So naa say right. Excuse me, Mr. Moderator. Ang tatatayo po pala clarification sa kamay. Kaya clarification sa kamay. Gigamit niya ang Hebrew, excuse me ha, munispeto ko sa imo, pero ay klaro. Gigamit niya ang Hebrew sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa malabing balaan dapit. Wala gamitan niya ang Hebrew kanos agisulat. Inausap mo doon. Iyang gipamahayag ganina. Nga Wala gusto. Sa murag kita naman ikaw tani. Gipamahayag sa atong affirmative side, the first century gisulod. Ituot niya ang Hebrew, 9:12, ang affirmative side, pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative. So ikaw nga negative, obligado kitang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. So, sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebrew 9:12. Nga, nisulod ba si Kristo? Wala. Ikaw ko pangutanon niya, kano sa kisulat? Moderator's time. Please respect lagi moderator. O sabi ito ang si moderate ani. Pagay na sa ba? Naminom. Sa man naduga na mo nilagtugi. Pamao naman niya ito ang ruling. Mauma po na ito ang mga rules, reglamento. Once gani, kung mabasa ka o mga argumento sa debate, klaro na, ang affirmative side kay siya may claim, pwede niyang mapangutana ang iyang mga ipaparok. Affirmative side man, unless kung he is negative. Siya man ang affirmative, kanang iyang gipanggamit, kay imo man ang gisupak na, imo man ang gisupak ang iyang mga statement, so kanang imong gipangsupak ang statement, pwede sila niyang gamiton pag balik nimo. Okay, Mr. Moderator. So, ang ruling ito, inahanglan dito bagyod ka sa mga pangutana, kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako, naihatag ngayon pangutana. Sakadali. Please proceed. Repeat your question, Ratul. Gigamit na ko ng Hebrew Kapitulo 12 sa akong pagbabarog. O sukna ko lang ikaw kung ining Hebrew ba, nasulat ba rin atong unang siglo. O di ka, ganahan mo to bago kinapot sa ako. Okay, ang akong tubag ni siya. Matubag na ako na. Pero wata dire ka debate kanus anak gisulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya ako tapit man mo na. Wala taga debate yun dire kanus anak sulat ang Hebrew, kanus ama. Muna ato lang nagdebatehan, kanus anak nasulat ang Roma. Muna ato debatehan. Wala taga debate niya. Ang imong tema, ang imong pangutan na, i-coincide sa tema. Ang Hebrew nasulat niya itong 1st century, wanay lalis. Pag sumala din sa Hebrew 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ne, dili, kasigurita. Sakto na. Wagod na sayo. Pero wa nagsulti diha nga sayo ang pagtulunan sa SDA nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Walay pitsa diha. Walay pita gitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay ni sulod si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Ipahayag ni Juan prior siya ni sulod nakita si Kristo sa balaan dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya ni sulod. Sulod nga pangutana. Kay miingon ka man nga sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong entered? Okay. E-N-T-E-R-E-D? Wala. Nakasabot ko, Mr. Apol Alima, na ang Biblia mo gamit pinusahay o past tense, kadili past tense. Sama sa Juan 17:5. I had glory with you. O niya past tense na, pero present tense. Ang Biblia, dili nimo na kuan sa grammar, na imong ikuan ang grammar, kay panas past tense lang siya, nahitabo na kay maglayo ang Biblia. Sa pinadayag, isulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa Balaang Dapit, sa pinadayag 1:12-13, diha sa Hebrano 9:12, gipakita lang diha nga si Kristo human dito, nisulod na po sa labing Balaang Dapit. O niya, gitudlo ni Ellen G. White, kanus ang sila sulod, 1844. Kaya ang di mo magod, sumalas Biblia ng probinsya. Basta sa Biblia, o kang Mrs. White, nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist, nga nisulod si Kristo sa labing Balaang Dapit, 1844. Aron makabarog ang imong diba? Sunod pangutan. Kaya nakasabot ka man kaha og pulong entered. Unsa man ang entered? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Ipahayag ni Apostol Pablo nga nisulod. Pero, wala ingon niya nga dili ko na 1844.
pero gisulti ni Apostol Juan prior ana nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya gihabayag dili Dios aron ka magiyahan na 1844 siya ni sulod. Kaya ang imong tima sumala bas Biblia ang referensya. Kung dahanto di ka makabasa nga sayop ang doktrina sa Adventista nga ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Wa gyud nahimo nakabarog ang imong tima. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo kining pulong entered nakasulod na ug dili kay mosuluray pa. Nagsulti kag tinuod o namakag? Nagsulti kong tinood kaya ni pasabot ni Apostol Pablo ni Ana, wala gahatag siya pitsa. Wala siya gahatag unsang tuhiga. Gipahayag niya na human dito si Kristo nakita sa balaang dapit, dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit. O mga tunag ang pitsa, di adire siya Ellen G. White, selected ni si Facebook 1, page 125. Ang imong tiba, sumala sa Biblia ang referensya, wa kay nabasa, imo-imo ra na ang doktrina sa Adventista na 1844, nisulod si Kristo sa labing balang dapit sayo. Basta, panglingkamot yun nga makabasa kang referensya o Biblia, aron makabarong imong pangutana. Imong tiba. So sa ato pa, uyon ka na nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebro. Wa ko daging diha na pagsulat na ko yan, nasulod na si Kristo. Wa yun, di ko kumuyon. Ang mabasa diha nga nisulod si Kristo, ang mabasa diha gipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit, nisulod siya sa labing balaang dapit. Kano siya 1844, selected mo si James, book 1, page 125. Ikaw wa kay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kano siya, aban wa kay nahimo Biblia referensya, wa ay mabasa nga sayop ng doktrina kay kanang pagani mong sayop, wa ay referensya Biblia ni David nimo kay imo-imo ra na. Sa ato pa kay miuyon ka naman nga kining entered misulod na dayon gisulat ni sa writer ni antong unang siglo. Sa ato pa uyon ka na nga sa pagsulat ni ining Hebro 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit. Di mo kumuuyon kay wala dahil mabasa. Wala ibabasa. Ang atong uyunan nagapahayag lang si Apostol Pablo na human nakita ni Apostol Juan na si Kristo dito sa balaang dapit, iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na atong uyunan. O niya kaya ang imong tima, sa tima, pamatudan ko na ang doktrina sa Adventista, sayo sa Adventista sayo. O sa sayo, 1844, nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Asal di base, Biblia referensya. Matapos lang ang tima, walay nabasa, Biblia referensya. Sayo ang 1844, si Kristo nisulod sa labing balang dapit. Kaya ang Kristo na ko, pwedeng musulod, bisag kano siya, kay gamhanan siya, ang tanang butang mahimo sa Dios. Sunod pangutana. Uyon ka ba Mr. Bendilio nga ang labing balaang dapit mao mismo ka ng kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, mutubag na ko. Mutubag ko. Matubag. Wag yo'y mabasa nimo diha. Na ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo, ang sanctuaryo sa langit nabahin sa duha. Wala ang dapit o labing bala ang dapit. Hebrehanon 9:1 ngadto sa 3. Wala gyud. O niya ang trono sa Dios, kundi mo tawag God is everywhere. Ingon na nang gibasa sa Efeso 4 versikulo 10. Nga kahukmanan ni Kristo at sa Dios na atanan. Pero di mo ko ba ang kamaturan nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit, kung nakita siya ni Apostol Juan na dito sa balaan dapit, o niya itudlo ni Ellen G. White, 1844, selected messages, book 1, page 125. Sunod pangutana. Asa day dapit sa imo Mr. Bendilio ang labing balaang dapit kung dili ka na mong trono sa Dios? Mutubag na ko. Tubag. Ang labing balaan dapit na sa ikaduha na kwarto sa sanctuary. Daghang salamat. Okay, salamat.